Kapin sa tuig nga bata nga walay buho sa lubot na operahan gumikan sa tabang sa medical team. Ang dugang detalye sa report ni Michelle Balang Monte de Ramos. Sa katapusan, maay ng paggawas sa hugaw sa kapin sa usa ka tuig nga bata human malampusong na operahan og nahimuan og buho iyang lubot pinagi sa tabang sa medical team sa kagamanang probinsya sa Zamboanga del Norte. Si Joy May Albesa usa ka tuig ug 2 ka bulan ang pangidaron. Ikaduha nga anak nila ni Mary Jane Albesa ug baby boy Ramo taga La Union lungsod sa La Libertad kinsa na operahan nga libre dito sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Dakbayan sa Cebu. Subay nini ang inahan nga si Mary Jane ang emosyonal nga nagpasalamat ni Governor Roberto Uy, Mayor Romeo Mejias sa lungsod sa La Libertad, Miss Herdina Gallego sa medical team ug uban pa kinsa maoy nagpaluyo sa pag-opera sa iyang anak. Nasairan nga sukad pagkatawo sa mga bata wala na kinibuho sa iyang lubot may hinungdan miduol sila sa dinhi sa medical team. Niini nahimuan og colostomy ang mga bata niya nang duha na siya ka bulan kadatong bulan sa Pebrero sa maging tuig ug hangtod nga nahimuan na og buho karon. Ang magtiayon kinasingkasing nga nagpasalamat sa kagamanang probinsyal gumikan silang kapitos na himuan na kini og buho sa iyang lubot. Ang mga magtiayon nakadawat usab kini og 30,000 ka pesos ka financial assistance gikan sa probinsya sukad sa ilang pagdangop dinhi. May buntag sa tanan no, nagpasalamat ko una-una sa Ginoo. Kaduha sa Camberto oy nga maoy hintabang sa una ug ikaduha ug ikatulo nga operasyon ni Mayor Mejias ug ni Ricky Cuenca dayon sa tanan nga wala na ko ma-mention kina ko ma-mention sa sinugdanan natud sa kinatapusan. Dako kog pasalamat sa inyo sa inyong pagtabang suporta sa akong anak labi na karon nga nahuman na siya og operasyon tungod sa inyong tabang kay kung wala mo di yun maoperahan ang akong anak. Daw kay salamat sa tanang konsehales ni Mayor Mejias. Di na ako sila ma-mention pero dako akong pasalamat sa inyo. Pasalamatan usab nila og dako si Miss Jenny Crisostomo uban sa iyang kauban sa trabaho sa Dakbayan sa Cebu kinsa walay puas kami hatag og ayudang pinansyal ngadto kanila samtang wala usay maski piso ang ilang nabayaran sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Sa Vicente Soto Memorial Medical Center ni Doc Astrologo nga wala mo balibad sa among paghanyo. Wala yun sila mo balibad, hintabang sila sa pag-admit. Successful jud ang operasyon ni Doc Servan, ni Doc Paden, Dr. Paden, salamat kaayo. Ni Ma'am Jenny, salamat kaayo ma'am sa inyong pagtabang sa Durgesa. Nakakaing salamat nga nahuman na ang operasyon sa akong anak. Si Barangay Captain Rebecca Testa sa Barangay La Union, La Libertad, ang mapasalamaton usab ngadto ni Governor Uy gumikan sa iyang tabang sa mga pasyente. Ingon man sila sa konseho nag-amutan na usab aron itunol ngadto sa mga pamilya. Salamat kog dako ni Governor nga ang usa namo kalumulupyo dinhi sa Barangay La Union nga iyang gitabangan usa ka bata nga gioperahan og anak ni siya ni baby boy Ramo o miadtong Pebrero 2020 nianhi siya kanako nga nagpatabang tungod kay ang iyang anak operahanan kay walay lubot. Dayon among gitabangan sa konseho nag-amot-amot mi og dayon akong gikuyogan didto nga ako'y nangatubang sa DSWD sa MSWDO. O niadto dayon pud mi kauban sa MSWDO ni Mayor og mihangyo usab kami nga mangayo og tabang og wala kawangan ni Mayor mitabang gayud siya uban sa MSWDO og girekomendar usab ni Gobernador ni Mayor ngadto ni Gobernador nga tabangan kining maong magtiayon uban sa ilang anak nga maoy operahanan og tuod man natuman ang gipangayo sa maong ginikanan tungod og alang sa ilang anak.
Nagpasalamat usab si Kapitana Rebecca ug sa tibok konseho sa barangay ngadto ni Governor Uy gumikan sa gihatag usab niini nga road concreting nga adunay gitas-on nga 1.5 kilometers diin dugay na nilang gipangandoy gumikan sa kalisod sa ilang dalan kaniadto. Dugang ni Kapitana Rebecca nga dili lamang sila ang nakapahimulos niini tungod kay ang mga nagtungha og mga magtutudlo nga padulong sa lungsod sa Rizal dinhi na muagi. Og nagpasalamat usab kami dako gikan sa barangay sa La Union uban sa konseho nga ang dugay nang gipangandoy namo nga ang kalisod sa maong karsada gitagaan kami ni gobernador og usa og tunga ka kilometro nga konkreting og amo kining napahimuslan sa tanan tungod kay ang among karsada daghang moagi niini bisan sa kalisod sa unang panahon tungod kay shortcut nga magian sa padulong sa eskwelahan sa Colegio de San Francisco Javier, National Rizal, Putungan o uban pa sa mga magtutudlo nga na-assign din sa La Union nga nagmulo sa maong karsada. Busa wala gi makuli ni gobernador paghatag kanamo ang usa ka kilometro tunga nga maong konkreting. Busa dako ang among pagpasalamat gikan sa konseho sa La Union sa gihatag ni gobernador nga maong proyekto nga gipahimuslan sa tanan. Dili lamang sa taga-barangay kundi sa tanan nga moagi niini. Busa salamat o salamat kayo Gobs imong gihatag kanamo. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.